Ron, Ha? dali ka ba? Ginagawa mo. Oh no! Ano? Kasi kayo, pinagahi kayo. Ayaw, Iatag kayo sa kwan. ginagawa mo. Dira, kana pre. Na, anak pre ba? Anak ba? Dira, pre. Dali kay nana rin tagiyan. Na. Dali kay upuluton pre. Upuluton. Upuluton. Matar COVID man wag ko kwartaan eh. Sara wini lupi hanga ba day bunga ni. Oh no. Matar hurot gid kong kwarteng COVID eh. Usa man na ako palugit na ako ni. Oh no. Talra magdamingaw ng bunga akong binuan ro nga. Wa man ko mahimo ini tuiga hinuan ron. Oh no! Duga nang ko manguha ng lubi ang wala ko tiya dire. Animal manu anim. Hasta ako siguro liya soy bunga oh. Hasta akong lubi. Ano naman dagay kisa may kawatan gyud ko ini yon. Oh no! Sakpan lang ko nang manguha diri ba. Bali-balian gyud sa nako gyud. Igit sa mahay gyud. Manguha daw ko. Dili mo ngita ko kauban ni. Tang ano. Uy, pre. Pre. Tayo Ah, lagi ka. Ay, galing ka na. Nagplano lagi ko manguha kung lubi wala pa ni tiya dire. Ikaw. Matay, lubi po. Anak ko, ikaw na rin po. Maka, kanang lubi mo. Mata. Ginagawa mo. Wala, may tagiya din. Gita okay ba nimo? Asa ang lubi yan? Wala daw dira. Asa ang lubi yan mo? Anak ko ba? Asa na? Yun, katong. Kita ko nga. Ikaw may saka? Dira, pre, dali. Dira apod lang tulan ta kasi may tiya ha. Oh, sige. Pagalupos ko dagay tiya. Ako po. Sige na pre prandi. Sige, pre. Lagi saging pre, ako tulong to tumba mo. Oh. Sige, pre. Dali, pre. Kana ko ni libunan ni lubi wala mo ni tiya pre mino libon kayo. Oh, libon na. Wala nang nito lagi abandon naman sa una. Sige. Dali. Dali, pre. Nanay tagi haron. Diba? Na. Uta kabaluan eh. Oh, alam na, pre. Kana pon sakto ko ah. Kana, pre. Kana, pre. Kana, pre. Ala. Ayaw ko katake, pre. Binuha ko na mo. Ika. Tarong na. Di na, sige. Ginagawa mo. Totohan na to. Karon, ha? Dali ka ba? Sige na. Magbatak. Maatak ka na. Ano na? Kapuyan ay panahuna dito. Na mapigasakag lubi dito dapitan sa akong ginahunan ko. Kawatin na unahan man ko. Pre, kayo, kanagahi kayo. Ayaw, iatag kayo sa kwan. Sige, dira, pre. Dira, kana, pre. Na. Anak, pre ba? Kana ba? Kung saan ba na panaunahan man kung nagpanguha ng lubi o kailangan makilang gilagas nila. Binuang man kaayo. Ako matutoy magunag panguha ng mga lubihan ano magiunhan ko nila ako matitag iya eh. Dira, pre. Dali, kay nana rin tagiyan. Na. Dali, kay upuluton, pre. Upuluton. Oh no! Nakitiknik ako ng pakuratan sila. Ito ako. Di na, ipadayon. O sige. Sige.
Uy. Oh, sige. Ayaw sa uta. Urot na. Hoy, unsa mo diyan akong lubi? Di mo mamahawa kamo ha? Di mo mamahawa ngano mong sakasaka ng lubi nga kuha man ang lubi. Pre, naray tagiya. Ikaw mo kuan ha? Di mo. Ikaw di. Naog ka? Ikaw. Batay ko pre, dagan. Ikaw manaog ha? Pwede juga manaog ha? Na mauli na sila. Sana. Karon. Wala sila kabalo nga mangawat ako di ko ng gabi ha. Karon. Mauli na sila. Saka ba? Mga tao din. Wala na po. Karon kaya na mauli na sila. Saka ko rin. Gabihan eh. Unsa mo kada ngawat ra puday ka dia? Kasi na mo magila na hapit ko nahulog, unsa mo manaw ka di na pre tang kawatan dia. Ito makangana sa akin, Kodrik. Ayon magyaw-yaw ka nanago raman ko nga kawatan raman puday ka. Uy, ngawat raman puday ka dia. Imo magadlok. Matay ka tuwa ka, imo magadlok may ganadto hapit ko nahulog. Kaya mo din mo lubi, Ako may tagyan ng lubi. dili di mo lubi nagyaw-yaw ka nanago ra kos diol. Padungog di ka. Nakadungog. Unsa mo manaw ko na dili kay Padungog di ka. nakadungog ko. Dili di mo ma. Sabot naman to. Sige, mas may tumnaw ka para dili ka bunalan. Sige. Lain man dili tagiya di ay na imo maghadlok duha pag may hapit kun hulog. Kawatan dai na pre. Dili kay kawatan naman pud yan. Wala kawatan dai ka. Wala mo ko gipadagan ka. Ay ka kawatan na ka hapit kun kawatan dai ka pre. Matay kawatan dai oh. Plano ka kung ako una mo kuha ni. Maayo mo dai ka nabutan pre. Naunhan man ko ninyo di. Nangita pa mo ko paagi pre. Man sabot na lamang gulaman di ay taga kaya lang dito mga matay di ay. Oo sa ba. Ay unsa man katukuha na mo mangayo pud ka Dili to. kay kato mo. Ay katukuha na mo ay na mangayo ato amo to. Kato mo ko sistema pre. Kato mo ko mo tagi ka palugit na mo nya. Siyempre mangawat ko di giaw ko tamong gitistingan kay nahadlok man ka di. Nangawat di ay mo. Ngawat ra pud na ngawat. Pero ay kanin ato ha pagwag imo nga tag kanang bag oh kato amo ano to. Kasi mo Basta pre kay mo ano babae pre. naman tato pre magsabot naman tato kay Bahay mo pre okay ba nimo? Sige na lang. Okay na lang po ko. Sige na lang. Okay ako makaito kas tagiya pod. Sige pre, okay na pre. Sabot naman ta na pre kay para magsabot naman ta para kuan kay ako gadugay ka plano ko ning lubihan gyud kay ang tagian ni tuwa mo Saudi nya. Bita amo kuno mo sang tawat na mo. Gikag Saudi ato sa Wala Saudi. bitaw tagiyaw na no na libo na gay mahine. Ni auto mo sa Saudi nya ni hunong sa Maynila nya karon balog asar gyud sa pre. Asan do pero. Buli pa ko gagawin Sige ko pre, dito ato pre. Basi na COVID to pre. COVID to, Mga, pre. Mo ato padayon pre ta. Sige. Mata namin nagpanain ni ilalo. Oh no! Pangawat na ginawa na akong lubi ginuan. Sige pre, ikaw na pala may Ato saka. sa tapo ko. Hindi na tamo ato na basig maato. Daghan lang po to. Matlan to. Gani basi. Asam to pita ta. Asam to pita ta. Ay ako na pisa ka. Dili na taman naka kay basi maabdan ato. Gani di tara man ka magtapok-tapok na tayo. Labay lang ko kunaro pre, dili na bunala yan. Oh. Ayaw na naghisakpan kay na, katilaw gud sila bunal gyud. Pre. Kuatuon be? Oh no! Dara pre. Oh, napro be dito. Lima ra rin pre. Mara. Kato pre sa naglalano pre. Daot na pre, daot. Liman dai ko ini pre. Basi marang na pre, basi may tipi. Uy, ngano ngawat mo gabay? Ha? Ngawat mo gabi dire? Wala boss. Wala, boss. Pinagapog na inyong kikuha. Amo gyud ganugit boss na kanin ang ulak kasi boss. Dalaga lang din mo na, naroon dito mo bunalan. Amo ni dalon na Ay, dahil na. No.